Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang kinumana-akan ninyo. Mga igsoon, makinusol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluli kami, Ginoo, kay nakasala kami kanino. Ipakita ang iyong kaloob, luwasan kami. Kaluyan ta kita sa Dios nga makahagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala. Dadto ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, nagsugo ka kanamo sa pag-andam ug agianan alang kang Kristo nga Ginoo. Itugot nga kami nga gilig-on sa langit nung mananambal. Dili unta abuton og kaluyang pisan sa unsang kahuyang. Kini among gipangayo pinaagi sa Magalong Jesucristo imong anak. Nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo. Diyos nga usahang tuod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Busa kang kinsa man ninyo itandi ang balaang Dios. Hangad kamo sa langit, kinsay nagbuhat sa kabituunan. Gihutong-hutong niya sila pagbutang o gihatagag tagsa-tagsa kangalan. Tungod sa iyang pagkagamhanan, walay usa kanila nga nawala. Nganong muingon ka man, Israel, nga ang imong pagkabutang wala hisayri sa Ginoo, ug ang imong katungod wala lamang hatagig bilis sa Dios. Wala ka ba di ay mahibalon ni makadungog nga ang Ginoong Dios nga walay katapusan, maoy nagbuhat sa tibuok kalibutan. Dili siya maluya ni kuyapa kapuyan, ug dili matukib ang iyang kahibalo. Hatagan niya gahom ang huyang, ug ang walay umoy, hataga niyag pusog. Bisan ang mabatanon, maluya og kapuyan, ug kabsag umoy. Apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog. Manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Dayga ang Ginoo kalagko. Dayga ang Ginoo kalagko. Dayga ang Ginoo o kalagko. Tibuo kong kaugalingon, dayga ang iyang balaan nga ngalan. Dayga ang Ginoo o kalagko, ug ayaw hikalimti ang iyang mga kaayuhan. Dayga ang Gipasaylo niya ang tanan mong mga kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Dayga
Maluluyon og mahigugmaon ang Ginoo, dugay nga masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagbuhat siya kanato, ni nagbalos siya sumala sa atong mga kalapasan. Malindog palihog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon, umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibug-atan sa inyong gipas-an o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sunda ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, Kristo. Usa ka higayon, wala pa kumapari, nag-serve ko sa misa. Ang pari nga nagmisa, nakabantay, nga dunay tulo ka batan-ong lalaki nga wala mangluhod atol sa consecration. Nagsigi og tabi, nagsigi og kinataw-anay, naputol ang consecration kay iyang gibadlong ang tulo. Nahilom og kadiyot. Pagkahuman, balik na sa tabi, kinataw-anay dito sa ilahang gilingkuran. Pagkahuman sa misa, human sa final blessing, giduol sa pari ang tulo dito sa luyo o gihagad niyag sumbagay. Ako nga nakakita sa nahitabo, naglibog ko og kinsay dakog problema. Ang tulo ba kabatanon nga wala ni tahod sa kasagrado sa misa or ang pari nga nanghagad og sumbagay nila. O igsuon, matag usa nato dunatay gidaladala nga lain-lain nga problema. Ang uban dako, ang uban gamay. Ang uban pod naa sa duha, naa sila'y gamay, naa pag sila'y dako. No? Gamay ilahang sweldo, dako ilang utang. Usahay natay makita nga mga tao kaingon ta ayahayan ni tawhana, maragwa gyud problema. Pero kung atong mailahan ang matag-usa, ang matag-usa ka tao, duna gyud ay gidaladala nga iya nga problema, iya
nga krus sa kinabuhi. Managlahi lang. Ang uban, ilang problema, material. Ang uban, ilahang problema, emotional. Ang uban, ilahang problema, spiritual. Ang uban, ang ilang problema, psychological. Lahi-lahi o gipasan nga cross ang matag usa. Kay ba ang Ginoo nga matag usa kanato nagpasan og tagsa-tagsa ka cross. Ug mao nga nindot kayo ang iyahang invitation, ang iyahang mensahe sa ato ang ebanghelyo karon alang sa matag usa kanako kanatong tanan. Matud pa niya, umari kamo kanako kamong tanan nga gibug-atan sa inyong gipatsan ug papahulayon ko kamo. Come to me. Ato ang hinumduman, atong klarohon, wala siya moingon, o mari kamo kanako, kamong tanan gikapuyan o gibugatan sa inyo ang gipasan, o niya, wa na mo'y problema. Majiko na nako, wag tangon tanan yung problema. Ang iya lang giingon, o mari kamo kanako, kamong tanan gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan, o hulayon ko kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapasan ko kaninyo. Come to me and I will refresh you. Wa siya maingon, ako nang kuhaon tanan yung problema, kundili iyahatang papahulayon aron makabaton tag bag-ong kusog, igong kaisog, aron makapadayon ta pagpasan sa krus nga atong gipasan. Samtang buhi pa ta, ay lahi man gyud ang krus nga ato ang maagian. Ang nakarindot di ay kung makat-on ta sa pag-ampo, makat-on ta sa pagduol sa Ginoo, makat-on ta sa pag-surrender sa tanan nga nakapugat nato, kay papahuwayon ta niya aron makabatuntag igong kusog, igong paglaom, igong kadasig aron kita dili mawad-an og paglaom kundili makapadayon. Mao na nga bulahan kaayo ta nga sa matag adlaw sa atong kinabuhi nakakatuna sa pagdangop sa Ginoo. Kay bisan unsang bugat nga suliran nga moabot sa tong kinabuhi, makaya ra gyud, madaog ra gyud. One time, bag-o pa lang, nagmisa ko dinhi sa kabatanon, dalaga diha naglingkod, mga ikalima nga lingkuranan. Pagsugod sa misa, nagsandig na siya. Nag-cellphone, naghayang-hayang. Abi nako og sugod na sa ebanghelyo, musabat na siya, nisugod na sa consecration, muluhod na siya. Pero nahuman lang misa, wag siya paki kung sa'y nahitabo diha. Na-distract yun ko, kaya atubangan na yun. Samtang ko nagmisa, nagsigig, sis akong unahon na, usa kaya akong buhaton. Ako ba siyang badlungon, ako ba siyang i-call out. Ang mga tao, sigtanaw niya. Ako ba siyang hagdon o sumbagay. Naglibog ko sa akong buhaton. Pero akong nakita, kaingon ko, kundi pa na siya bugat o problema, diligid ni siya, ingon ani unta. Kung ako ni siyang uwawan,
Basin ako'y dakog problema, dako pa niya. Ako na lang sod sa kong una-huna, kung dako magayon siya problema, maayo na lang kay ni Asya, ni dangop sa simbahan, ni duol sa Ginoo. Bisan wa pa siya kasabot, unsa iyang buhaton, magampo ba siya, musimba ba siya, muluhod pa siya. Ang konsuelo lang yun, nga nasa kong una-huna, maayo na lang nga ni Asya, sa balay alampuanan, sa balay sa Ginoo. Base na lang ang kanta, ang misa, ang mga pagbasa, ang mga tao nga nanimba ngayang ikadungan, makahatag kaniyang paglaom nga makasugakod siya sa iyang gipasan o giatubang nga kalisod. Mga igsuon, alang ka natong tanan nga ni akaron dinhi. Kung unsa man ang ato ang gipatsan, kung unsa man ang atong giatubang, atong hinumduman, ang pagdapit, ang invitation sa Ginoo, alang kanatong tanan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gibug-atan sa inyong gipasan, ug papahulayon ko kamo. Si Jesus nagkanunayon, nagkanayon. Umari kamo kanako, kamong tanan nga naghago, ug gibugatan, ug papahulayon ko kamo. Masaligon ining iyang saad, dado nato karon sa iyang atubangan, ang atong mga panginahanglan. Muingon kita, Jesus, kaluy-i kami. Jesus, kaluy kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, o ang mga kaobispuhan sa simbahan, magtultol kanato diha sa mga dalan sa kalinaw o pakighiuli. Magampo kita. Jesus, kaluy-i kami. Nga sila nga gitintal og nawad-ag paglaom tungod sa kabugat sa ilang mga problema. Mudangop diha kang Jesus. Magampo kita. Jesus, kaluy-i kami. Nga sila nga nanag-antos tungod sa paghasol sa ilang hunahuna, makakaplag og kalinaw diha kang Kristo. Magampo kita. Jesus, kaluy-i kami. Nga sila nga nabugatan tungod sa balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan og kaayuhan diha sa mga tawo nga nag-atiman kanila. Magampo kita. Jesus, kaluy-i kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Jesus, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay makadangat na sa kapahulayang dayon. Magampo kita. Jesus, kaluy-i kami. Nagitong amahan, ang imong anak misaad nga papahulayon niya kami sa higayon nga kami mabugatan. Itugot nga sa kanunay, mutubag kami sa iyang paggiya ug pagligoon kanamo. Kini mong gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Kanimo ihalad ko karon Ginoo, uglaran ako kini magkapahimot kanimo.
Mga igsoon, pag-ampo kamo, aron ako gag inyong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ko ka sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan. Ug alang usab sa atong kasalanan ug sa tibuok santos nga simbahan. O Ginoo ikahalad unta kanimo sa walay hunong kining gasa sa among gugma. Aron matuman ang mga katuyuan nining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Kini og ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto ug ibuksan niya lang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makab-ot namo. Nagapaabot kami sa adlaw kadto si Kristo among Ginoo, mobalik dinhing mahimayaon. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyo kami sa imong himaya, tuyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagabungan. Puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana sa kaligtasan. Daigulang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaligtasan. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo yung Espiritu aron pagsantos ning mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Pasalamat kanimo. Ipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang parihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, pagahalat kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoong imong simbahan sa ibuong kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo, among papa, ni Alberto, among obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon mabanhaw sila hanggang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluy-i, kaming tanan. Imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagaran kanimo magagagahom nga mahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan tong gamiton ng mga pulong itulukan nato sa atong manunubos. sa mga langit. Magdalangin imong ngalan, moabot ka na ang imong hingalian, ato pa ng imong pagbuo, hindi sa yuta may punsanali. Ang kalapunan mo sa matagalaw, ihatag ka na mo kalumanawa, upasayloa kami sa among mga sala. Ayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala tugian sa pagsulay, ninunuan sa kami sa lautan. Mangayo kami kanimo Ginoo mo kami luwason sa tanang dautan, natagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami karunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Kay imo nga nagigarian ang kahong ang himaya hangtod sa kasulaturan. Ginoong Kristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sibahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, kao nga boy og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manawasa. Kaya pakita ang timaan sa itong pag-idigsunay, panagdait natin.
Mga igsoon, kini mo ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga magkalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kaloy kami Ginoo, aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos. Pinaagi sa imong Dios nung panabang, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mananga kaninyo, Manausap kanimo. manalangin kayong Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, nadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.